sa ato nabilin 1 meter only 1 feet ha. 1 feet, pilit-pilit. Ato nabilin na to. Pilit nga. Okay, masarap na ako. Tuwid ko na. Ano padaplin. Okay, magkatingutaan mo. Off man yan. Ano ba? Yes, get on. Thank you, ma'am. Init ko lang ko init. Ay, ito kay bata pa, ginabungit na. Andre John, nasa na dito. Kanto. Dito. Yan lagi ni. Ayan na to. Kanto.